Nagmalampuson ang gihimo nga kick-off activity sa bakuna eskwela nga gihimo sa City Health Office Malaybalay kauban ang Provincial Health Office adlaw nga Huwebes, Oktubre 2, 2025 sa Bukidnon National High School Covered Court, Barangay Kasisag, Malaybalay City, Bukidnon. Ang mga aktibidad gitambungan samahan sa syudad Mayor G. Warren Pamilyaran kauban ang mga kadagkuan sa buhatan sa panglawas, mga estudyante magtutudlo og mga ginikanan sa pakighinabi sa mayor ning syudad. Gibutiyag niini nga libre kini nga bakuna nga gikan sa national government sa Department of Health ug ang manpower niini ang mga personahe sa City Health Office ug sa Provincial Health Office. Dugang pa sa mayor nga gipanghinaot niini ngadto sa maginikanan nga mosalmot sa maong bakuna eskwela aron malikayan nga magsakit ang ilang mga kabataan. Doon lang mo sa inyo ang pinakadool na midwife o nurses sa barangay o sa eskwelahan ninyo para malamdagan pa kamo. Ay mo kadlok kay safety man ni ang vaccine, pila na ni katuig na gigamit na pamaagi na malikayan ang sakit. Kaya ang vaccine meaning gitagaan kag immunization. Giauhag usab niini nga tabangan og suportahan sa katawhan ang mga programa sa Department of Health. Tabangan nato ang programa sa Department of Health o sa City Health Office o sa Provincial Health Office sa atong mga gobyerno der sa Bukidnon o sa Malaybalay. Samtang ang maong bakuna eskwela tibok public schools kini sa Malaybalay ug wala pa malakip ang mga pribadong eskwelahan tungod ang una nga nahatagan og budget sa Department of Health ang public schools apan posibleng mosunod ang mga pribadong tulonghaan. Katropa, para layo ta sa mga balatian, viruses ug bakterya. Kinahanglan nato nga kanunay lig-on ang atong immune system. Dapat magtumar og santon vitamin C. Alang sa nagkayusang Pilipino para sa Pilipinas, ako si katropang Jonathan Lee Soriano, ex FM News.